puso. Sa hangin, sa iyong sa tubig, sa ilalong sa iyong sa impyerno, sa kabalikot, sa palayo, ikaw ang tanan himaya sa iyong tinungan. Sa ngalan ni Jesus, ako giusa ang tanan, dautan, puso, namuan ay bago tanan, o sa asang pamilya, ikaw ang panalipod tanan ng tanan, diha sa iyong proteksyon, sa iyong palaang na krus. Sa ngalan ni Jesus, ang giusa iman, ang tanan gabong ang puso, sa dautan, nga magkailayo tanan. Karon sa pagbalay sa kapatiran, kung nagpasalamat ka ninyo, Ginoong Jesus, kay ikaw ang tulungan ug manuluyon ng Ginoo. Amen. Maria, ang inahan, nang inahanglan gabi sa imong panalipod ug panabang, dinaari sa grado ang pagsunod si Jesus. Kanamo sa among pamilya, langkubi sa imong gugma, may palayo sa mga away. Amen. San Miguel, sa anghel sa langit, umali mo panalipdi ang among pamilya, sa pagsibiso sa kasagratan, na nakaganap ni kalibutan. Amen. O Diyos, sa kaluoy, sa pagsulod mo sa tungkaran sa among ubos na panimalay, dili marang sa among kasing-kasing ang kalipay o kahinamok sa pagdawat kanimo isip among pinasidungkang bisita alang sa tulo ka adlaw. Samtang mupuyo ka uban kanamo, palingkawasa ang tibuok pamilya gikan sa mga butang nga makapahilayo kanamo gikan sa kanimo. Ayuha kami sa bisan unsang matang sa sakit, sala o kadaot. Ipasig uli ang among kabubuton, aron ang mga magkaaway mahimong managhigala, alimahi ang among relasyon o hiusaha ang among mga pamilya o mga kabanay. Puna kami sa kalipay, sa pagsaulog, sa kapuno, sa kinabuhi ug gugma, mga tubo dinha sa among kasamahan. Amen. Come, Holy Spirit, I pray. Come with your strength and your power. Come with your own special way. Come like the spring in the desert. Come to the weary of soul. Lord, with your sweet healing power, touch me and make me whole.
Kung sa Espiritu Santo, kung sa nagampo ako, kung sa langit nung kalayo, initakining dugan ko. You are King, standing here in the midst of us. We raise you up with our praise, and as we worship, build the throne. And as we worship, build the throne. And as we worship, build the throne. Come, Lord Jesus, and take your. We proclaim you are King, standing here in the midst of us. We raise you up with our praise, and as we worship, build the throne. And as we worship, build the throne. And as we worship, build the throne. Come, Lord Jesus, and take your place. Si Ginoong Hesus, arod pinaagi kaniya, madayag nganhi, sa kalibutan ang walay sukod mong gugma o kaluoy sa tanan. Diha kaniya lamang ang kasiguruhan o kalagpusan sa mithi nga tungaha sa matag nilalang. Diha lamang kaniya ang dalan sa kalipay nga tunhay o kahimpitan. Busa unsa may among buhaton kundili ang patugyan sa tanan diha sa imong Dios nga kaluoy nga maoy gilauman man niining malisod nga kalibutan karon. Unsa pa may labaw namong mahimo kundili ang pagkonsekrar sa among mga anak, bana, asawa, among mga ginikanan, kabanayan o kaliwatan diha sa imong Dios nung kaluoy. Konsigrar usab namo ang among panginabuhian ug ang tanang gitugyan monganhi kanamo. O Dios sa kaluoy niining imong pakiguban kanamo, itudlo ang mga pagtulunan nga maoy makapanagulduol kanamo nganha kanimo. Ang pinasailuay, pagtinabangay o paghinatagay nga maoy magdala kanamo ngadto sa matuod nga panaghiusa. Ayuha ang among mga balatian o pandaya ang mga paguba namong relasyon gikan sa among pamilya hangtod sa among kaliwatan o kahigalaan. Imong pagbuot nga ang tanan makabaton sa kaginhawaan dinhi sa kalibutan o kahimpitan sa kalipay diha sa imong gingharian. Ibalik namo ang tanan nga kanimo, timaan sa among mga pagdayi o pagpasalamat sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen.